my passion and profession. So, hi guys, for today's video, ako ang i-share sa inyo ang mga photography style nga ang nagpicture na si Dada. So, mo ni nga ang mga pinosingan guys, inga na lang dapat confident ka guys. So, na pinahiwi-hiwi niyang buhok, imong pasagdan nga maglupad-lupad guys. Bisan flat, maka-aura ka day. So, inga na ko ka-auratic guys. O, diba? O, daghan kayo kung mga gipanglaagan kaniadto hantod nakatrabaho ko, aura lang gyapon guys. O diba malalay show ang pag-aura guys. So nag-vlog naman ko guys. So kailangan mag-vlog ko dapat may aura-aura po guys. So nga na kung magbisto magbiyahe guys. So, mag-picture ko guys. Nga na siya guys. Bisan pag maga-jacket guys, o bisan magpaputos pa ka guys, basta ka mao ka mo dala sa imong gisuot guys. Kabog na kabog ang nung pagrampa, kabog na kabog ang nung pagpusing. O diba charot. No matter o gifted man ka o flat ka, basta confident kang garampa. Modeling clips. So as you can see, og mag-model ko, og maginganar ako, og porma di ba mautan-awon. So kini, ingani ni siya paglakaw guys. So dapat confident kasi mo gisuot. Dapat confident kay naglakaw nimo para dili ka murag lula magalakaw-lakaw guys niya. Syempre may pinalibot-libot style ko guys. Kay mao man na yung signature basta og maga rampa-rampa ko guys. So ingana na siya ka-arty guys. Pero in real life, buutan kay na siya nga babae. Babayong bulahan man na siya good. Charot no. So inganaon lang siya pagrampa pinalibot-libot nga style. Unya di ay kay madamag na dita na. Oh no! Unya kay kamauman mo salba nga huwang usang tiil di. Wala ra ko nadamag. So ana pabaghilas. O diba? Unya ana guys, so balik-balik lang ta diring dapita guys, balik-balik taglakaw-lakaw rampa-rampa libot-libot pero okay ra man na guys kay at least usahay ra ko makarampa niya, usahay ra pug ko maka-aura kay Oh no! o tuwa na nakapilok na pero may gani wala pa ko makaswag na damag ko nga gahil-hil. Unya karon kay mo ning perfect walk na ho nga gi video sa akong ate guys. Okay. Bahala na ng duha nga managuyab di couples diha. Basta kay ako mag-inusara akong kabogera ako maglalakad ng mag-isa. Charot. So pina slomo siya guys no nga murara ba og angayan. Aw angayan man ko guys, bahala mo og dili mo tubag. Bahala mo og dili mo ujon og unsay ako ang giingon basta kay angayan jud ko ning ako ang gisuot og angayan ko sang paglibot-libot. Hay charot. So tanawa guys, so ingana lang na siya pagka slow-mo guys. Nalabyan og ka slow-mo guys. Una nga okay na to guys. Nya sa pagkadiha nga nahuman na migrampa-rampa ato sa kilid guys, ari na pud misagawa sa ring naikakahuyan guys para maranlay nature ba. Mala nature ang dating. So murag ni kunay ko nature diha guys no. Pero I love nature man jud guys. I love nature and I love everything. Apil na ka nga nagtanaw diri I love you. Charot o, diba? So, balik ko na to guys. Og picture ay kanang na video guys. Bahalag ka po yan ang ahong ate. Anig video. Basta kay suporta siya sa akong kalipay. Suporta siya sa akong pag video. Charot. O unta makakwarta na ta aning pagkalaki. Aning kalaki ha guys no. Kay walay sud na akong pitaka guys. Walay sud na akong bag guys. Charot. So balik-balik gihapontang diring dapita dapat ma-perfect o diba? Ang hong sundugon guys kanang ni mga Miss Universe walk ba, pero dili gud po ko professional gud no. Bahala gud mo comment mo di mao nga nirampahan basta kay nalipay ko sa pagrampa-rampa. O di ba? Uni pinalibot-libot nga style drone camera na guys. I joke, drone human na siya. Nag-drone human na nga ati guys. Naglibot-libot na siya guys. Nya aron laman na mabidyuhan ko pinakabongga nakabogera kayo ba. O kaadyo, o di ba? O di ba? O slow mo kayo pak. O napay pinamurag sani tawagan na basta kay o di ba wa jud ko nagdahom na guys nga makaingana day ko rampa-rampa guys kay sa una jud hilumon jud mo ko guys hilumon ko sa una pero tabian og makailan na nimo mo na nga karon dili na ko magpahilumon gusto na ko magtabi bisan nasa guys charot. So kini bro manigwa na mao na naman ko sa nga tidako ang guglaka nga na ya uy baliki ko palihog o diba so
Pero ako agi po nang appeal guys, bluffs man na gihapon guys. Appeal man gihapon sa kadaugan na gihapon guys kanang mga failures charot. O di ba na mga panahon guys nga ma-fail man jud ta guys. O nya ato ara gihapon ang balik-balikan guys. O di ba hantod sa mura na ta na og sa ba na surba ek ek ng pagka-slow mo. So okay lang na guys. O di ba pak na pak akong pag-walk guys. Nya na pa jud pinalibot-libot guys sa akong ate guys. O bawsa ni nang pagkalibot-libutan na. Nya karon guys as you can see, very auratic kayo ko diring dapita guys. So di ba? Pak. O di ba? Ops, pak. Kaya ba mo ginsa ng posing? Malalaman at malalaman nyo rin. O di ba? Og makita ninyo na postaan na itagunsa ng posinga guys. Dili man nakakatriyo na. Dili po nagka-Pia words back. Dili po na sa bisang kinsang Miss Universe. Si Miss Bohol, wanaw nasundog agka Miss Bohol. Very kalmar ang pag-walk ni Miss Bohol. Aw nasundog na day guys, katuday pag kinunhan day guys. Kalmar man ko nag-walk aton, katong natapilok ba. O di ba nya kini guys, mao na jud ni siya guys. Introducing Michelle D's walk, the snake walk. O di ba? Oh my God! Wow! Pak. Para bitag inuwagan nga style guys. Pero ara na siyang kanang nay signature ba nga kanang nay kamaulang ko mo project guys og unsaon pag inuwagan og unsaon pag sundog inga na pero di ko wagan guys. Jema mo ha, ayaw mo pag inga jema. Talantaran na ko siya guys no charot no. So thanks for watching. This is Michelle D's walk, snake walk. Comment, like, and subscribe. See you on my next vlog. This is Lizelle. Bye!